Good morning. Mao ni ang among sudan ron pag human ako jogging kay pakuan kani para diet ni siya kaning langgunisa. Pawa ni sa high blood at kaning itlog pod pawa po ni sa cholesterol. Kani utan akong ikaon kay para mo loss akong timbang o kani sabaw. Mana mo sudan ron langgunisa. Lah, puro protein. Yasa, protein with egg. Yasa. Yummy na po daw. Yummy. Yummy. Yummy daw, yummy. Mama ka, mama. Đấy, cậu đấy ngồi gì vậy? Hả? Mình ở đây gần này. Mình ơi, mình đi hay ghê xuống đây. Gutom na. Maglupo yan, yung galing tawan na. Mới ghê quạnh. Thì cứ gặp tên. Kaya lang isda dyan ron, adyo. Sabaw ako. Mukbang ko da. Bibi dyan, Bi, kaya mukhaon si mama. Ay, nagsikusig mga sa egg, ay. Manarang ba si Papa sa tuwas? Sila. Lalo nasa outside, uy. Lalo nasa outside, Bi. Kuha anak, inom mo ito, Bi. Nha. Wash yan, Bi. Wash yan sa... Ew! Yucky hand! Yucky! Ew. Ew. Shum. Pasok lagi ako lang.
Dapat na eh. What's that big? Dinibre po tambo. Bigay? Ano gawin yun? Bigyan ko ang rice, be. Ayaw. Ano? Pika? Pagyan ko. Wala sa tabunin mong papang bugas, be. Buwas na sa jaduaan yung anak. Inchit, oh. Wow, fun. Taga ka. Thank you. Managyod kaon. Salamat.